Yun, so may nga po mga kating guys, muna yung atong 4 months old na. So 3 months old, running to 4. O pula na siya kaayo. Pula nagnaong pilingon. O tara niya igsoon. So gipang ibtan nila ko sila ikog katong kuana 3 weeks na. So ubay na ni sila no. Magamit na daw pohon, magamit na depende baligya or gamiton pag exam. Sa mura to, daghang salamat sa pagtanaw. Bye bye.